Nining nagsingabot nga sinunog wa og tugyod ang uban sa pagpailis sa sapot o kapa sa ilang mga imahin ni Senyor Santo Niño. Apan, nasayod ba kamo mga kapuso kung giunsa kini paghimo? Kini atong Sairan pinaagi nining report. Kilid sa Basilika, naglinya kining mga tindahan. O karon, wa og tuo gayud ang nagpailis og kapa og sapot sa ilang mga imahen sa balaang bata. Usa sa labing dugay na nga tindahan, ang iya sa 66 anyos nga si Esperanza Alonso. Apan sa wa pa kini gi-display sa tindahan, pasapasa di ay sa iyang pamilya ang paghimo sa kapa. Una kining gigunting o giporma sa ilang panimay sa Minglanilla ug didto na ihatag sa ilang pag-umangkon aron tauran og beads. Si Angeline Diaresco ang tigtaod niini nga nakuha usab ang talento sa pagdisenyo sa kapa ug mga beads sa iyang maguwang. Gani karon hasta ang iyang anak nakat-on na sa paghimo niini. Karig maguwang na kong usa repikas. Ya karon wala naman sad sila kami na may nagkuan karon. Human nataod ang beads, ibalik na usab nila sa tindahan aron tauran og lace. Ang pagpaninda sa pamilyang Alonso nagsugod ni adto pang 1956. Gani matud pa nila, daghang grasya ang nadawat sa ilang pamilya tungod sa matang sa ilang panginabuhian. Medyo rin nakapaman sa kong mga anak. Ay, duha ka. Adi, ako ang anak, maestra. Duha. Kaya ang usaan na adapted man among nakita sa kalsada. Nakahuman na lang siya. Niya ako sang anak ko manasag nila notikal. Uban ni Lian Singkulan o Cleofer Lumayak, Chel Valiena, Balitang Bista.